Naon ni Alejandra diri sa bukid sa Gaas, Barangay Gaas, lungsod sa Balamban, Cebu. Alejandra ang flower nga labihang ninduta gyud ining lugar. Una gidagsaan sa mga turista dinhi sa Cebu, padung kag Balamban area. Nauni siya ang atong makita karon diri ang mga buwak, labihang ninduta sa mga buwak diri sa Alejandra. Kita nimo bay-ubay yung mga turista karong panahon na diri sa Bukirang nga bahin sa Barangay Gaas, lungsod sa Balamban. Sa baba ata bay. Labihang ninduta sa mao nga lugar. Kung ari ka diri, kuan ka, magsalis ka ang imuha nga do na kay problema, murag mawala ang imong problema mga higala diri sa Alejandra Flowers Production diri sa may Barangay Gaas, Bukirang bahin sa lungsod sa Balamban. Makita nimo nga malipayon kayo ang mga kaigsunan nato diri nga mo suroy sa mao nga dapit nga mga local tourists, mga foreigners ani aron diri. Unya kung gutomon ka, doon na po yung restaurant diri. Makita nimo ang restaurant diri sa Alejandra. Makita nimo ilabihang nindutas mga bulak diri. Makita nimo diring dapita. Muni live ta karon diri sa Alejandra Flower Shop, Flower Production diri dapita. Kita nimo labang ninduta gyud diri. Muna nga kung kamo nga wala pa makaari diri sa Dakbayan sa Sugbo going to Balamban, ang wa mo do na may mga gagmayng problema, masulbad ang yung problema diri gumikan kay makakita kag mga nindot kayo nga mga buwak mga higala diri ikan diri sa Barangay Gaas, lungsod sa Balamban. Iman Impinado live.